Three, go. What's up, mga do? What's up? So, what's up? What's up? 1, 2, 3, go. So what's up mga do, mga how? Siya kay yours. Paranahin kita, saan tayo mapunta? Yung tipong tayo pala. By the way, ako din si Ralph J.M. Taladro. Kisses our doctor. Dilo si Sir Venezuela. So, atong buhaton na nga vlog kay muadto taog sulok tapos mag-interview taog mga barangay officials o gunsay mga problema sa barangay sa sulok. Tapos o gunsay ilang mga mahatag nga mga thoughts about atong mga problem. So, unya nga po after sa dula ni Kate, mga to may sulok kay dito na may mag-start mag-interview. Sir. Yes, sir. So, nagdula ni mo na ulit ta. Ulit dito. Uli, mga to. Adto di ay Adto di. tanga. Sige. So, let's go. A few moments later. So, we're back mga do, mga hap. Nanata di sa sulok niya. Ako buhaton karon kay ato na ko si Larp, kinapa silang balay. Ano na siya, nag-text na siya sa kuha nga. Padulong na daw siya. So, tusok siya ato, no? Kay, maglayo-layo, to laha. A few inches later. Aron, ikaw na pagunit. Dito na lang tama to sa ano, likod tagi. Likod tamagi. Ikot ta maagi sa... Asa ta padulong day ba? Munisipyo ta. Munisipyo ta. Ito ba ito na? Do. Sige do. Oo. Interview na ito ba ito nun do? Sige do. Oo. Tawag binuwa. Ikaw Sige. binuwa rin do. Uy, basta natingala sila mga do, mga how na. Na. Duha ra ta karon mga do, mga how. Oo. Oo, duha sige. ta kabantay. Sikit. Nabilin sa Sandawa. Dawa ra. Kaya nagdulag basketball. Injury. Da. Injured ang 51st dapat. Oh. Kita mong doktor nga na injured. Wala na siya. Bye. Kami lang sa mo una doy kami lang bahala ani. Oh, wala ka lang problemahon. And basig dili siya sugtan sa mama kay Injured na ka. layo kay diri sa amuha. Oh. Kabalo digos pa niya madigos So, kani mo na siya ang PAO, Public Attorney's Office sa sa munisipyo na mo. Sige sa Sugi. So, daghan kinag-practice, no? So, Ulaw na. ulaw gamay, ulaw gamay. Ulaw jud kayo kay. Nagtawa kay mga classmate na mo. Former classmate. Oh. So, So, ano ang ba buhaton, expect na lang mo. yun lang namo, tapos cut black. So, wala na lang ako ipadayon dito kay tanang classmate na diya. Tawag ko jud mi dila brad. Dili pwede kahon noong kaya napatay buhaton. So, karon naabot na ta sa So, Mukhang may napapansin kami na ang tubig basa daw yung tubig. Basa daw yung tubig, mga So, guys. ito guys, mukhang 5 feet Ay, apart. na. May napapansin na kami. close di ay ang municipal. Kasi, Ay. close din na ba eh. Oh, close good siya, oh. Police Pedra. May pulis diha kasama ta, kaya lakaw na ta. Yung kabatay. So, karon. Karon angat Next ayan stop. na itong buhaton. Tayo na to ang Barangay Hall. Seconds later. So, karon na ako ikauban na si Ako di ay si Mary Angel Casaot, taga Sulok and nag-eskwela diri sa Sulok Senior High School. Sige, Miss Kisaot. Nami pangutan na si Huma kung pwede ba. Yes, okay. Sige, kanang unsay mo nakita diri sa barangay sa Sulok na problema? So, as a student, ang problema jud nga ako nakita is kanang kapag kanang kusog niyang ulan and then magbaha jud siya for real then usay walay klase nya sa pod na klase. So, pag napoy klase, ang gamay rang mga estudyante ng mga eskwela kay kuan man kanang baha sa ilaha or kaning lapo kaayo pagpadulong nila diri. Wala absent pa lang sila. Oh, sige, thank you, Miss Kisaot. So, sa iya ha, sa estudyante siya, so, ang nakita niya na problema kung mag-ulan o kusog tapos magbaha, tapos ang mga estudyante, kay dili sila kato sa eskwelahan. So, mo to ang isa sa problema sa sulok. So, thank you.
So, mother, ma, mangutana ko sa imo ma. Usay imong nakita nga mga problema sa sulok. Uy, daghan, uy. Daghan. Una, Asa? walay palengke nga tarong. Oh. Una. Naay palengke, pero wala tarong pag-arrange. Baligya. Baho, kaayo. Oh, kayo sa pa. Kanang wala man ko'y klarong kanal asa paingon ang tubig anang palengke. Mga giwi as toong balay no. Oh, walay tarong. Oh, sa pa. Asa lang ha. Kanang walay Walay. kuan ang basura ba ang mga tao. Proper waste disposal. Oh. Okay. Naay ordinance ang munisipyo pero ang mga tao sa palengke dili magtuman sa kuan proper disposal. Oh, so ang sa may mga kuan ni mana mga kanang imuhang masultian na kung say dapat babuhaton ana anong say lang dapat nga lihokon una action ba kuno. Regarding sa katong una nimong problem gisulti mga palengke. Atong palengke. Oo. Ang dapat lagi na proper unta nga drainage ang palengke. Kung asa paingon ang tubig, asa paingon ang ilang mga hinugas diana sa palengke. Naunta na klaro nga asa na mudagan ang tubig. Tomorrow. So kami, di ka na sulok, humana na interview dito sa mga tao. Karon kay moadto ta ilakit sa balay nilakit kay para maghatag tag mga thoughts or mga butang na unsa na to pagsulbad o makatabang sa among barangay. 12 seconds later. So what's up mga do, mga how? So atong buhaton ngaron kay Kay maghatag din mga thoughts ato mga problema sa among barangay. So sa kuha sa ang interview kay isa ka estudyante. Siya yung problema, sila problema as estudyante ay kung magulan o kusog. Tapos kung magbaha, sila kasulod kay way klase kay bukid-bukid man. So ang uban kay gabi pa kay ang biyahe, layo pa tapos lapok, maglisod sila adto sa eskwelahan. So mo to kanang murag kailangan jud na kanang aksyonan dapat sa government sa amuang barangay. napod sila napoy isa ka issue sa sulok rampant ang gangsterism. Usok pala din mga gang. Sa Dawa. Agilaha pong mabuhat lauta na kay magkanang i-orient lang ang mga bata, especially sa parents kay So dili ta magulat sa action sa gobyerno, kumbaga magbayanihan na lang ta para masolusyonan nato ang mga problema. mao lang to siya. So i-end na mo na yung vlog and see you sa next vlog mga do, mga how.